Workshop kabahin sa mga risgo sa kabarangayan, sama sa sapaong pagdahili sa yuta o landslide gihimo sa Konsolasyon. Subay sab kini sa pag-turnover sa updated risk assessment map sa lungsod. Atong paminaw ang detalye sa report ni Nico Sereno. So, actually, meron pong Sa gipahigayon nga workshop, miapod-apod og mga mapa ang Mines and Geosciences Bureau o MGB sa DENR o gipa-identify sa mga barangay officials o municipal officers sa lungsod sa Konsolasyon ang risgo sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar, pananglit, baha o pagdahili sa yuta. May mga lugar kuno nga dili pa apektado sa maong mga panghitabo kaniadto, apan karon mag-antos na niini gumikan sa nagkalain-laing hinungdan. Gipatumbok kung high risk o low risk ba sila sa baha o landslide. Ang kalihukan gilusad sa Mines and Geosciences Bureau subay sa ilang pagpresentar sa risk assessment sa lungsod. Tuig 2018, mihimo ang MGB og komprehensibo nga geohazard assessment sa Konsolasyon. Apan atol sa ilang pag-turnover sa resulta niini, nangayo sab sila og update sa mga bag-ong insidente nga natala. Naapektuhan na rin kasi yung Cebu Island, Cebu Province ng mga previous typhoons like yung sa Odette. We're asking them for inputs din para ma-update yung maps natin kasi nga per yung lecture ko kanina, ginagamit din kasi yung ating mga maps for certifications as well as sa NDRRMC. Alang sa kapitan sa Barangay Tilhaong, may parte sa ilang barangay nga elevated doon na sa dili. Apan karon, doon na sila gitudlo nga posibleng maigo sa landslide tungod sa pagkwari sa yuta sa ilang lugar. Sa una, dili gyud na ingana ka kwan niya due to development sa atong barangay karon tungod sa development sa subdivisions diya karon which is ang atong mga agricultural area karon gi-develop na into subdivision nya some other mountainous part kay tungod sa quarry mo na siya nga nitaas ang possibility to landslide. Matud sa labaw sa Municipal Disaster Risk Reduction Office, karong panahona, angayan ang subsub nga monitoring sa mga panghitabo sa kabarangayan. Mao nga nagpasalamat sila sa ingon-ani nga makalihukan aron mapangandaman ang posibleng baha o landslide. Sa 21 ka mga barangay, may giila na silang mga flood o landslide prone areas. Sa barangay lang gud karon is dili man gud kay sila knowledgeable ba sa labi na sa ilang hazard o sa ilang mga kanang vulnerabilities ba nga nato silang barangay. So kini karon nga seminar pag sa IEC nga gi-introduce sa MGB dako kani kita katabang. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.